Pero mas nakurat jud ko sa kung nakita. Si Jonah, iyahang ex. Nagunit ang babaye sa kamot ni Ray og naghilak siya. Nakurat ba siya pagkakitaan nako, so gibuhian day niya ang kamot sa kong uyab. Mura man og nangitom akong pananaw sa kong nakita atong orasa. Kung sa movie pa to, lami kayo isyagit og anong ibig sabihin nito? Unya mo dagan dayon sa gawas og magpaligis sa mga sakyanan nga molabay. Pero mura gikumot akong dughan nga dako. Ug mobalik unta ko sa kong agi ato, pero nidali og barog si Ray og giduol kaniya. Han, morning. Dali, pag-inom na gatas. Ang gigotom na ka? Dali kay mamahaw na ta. Iyahang gigunitan akong kamot o gipalingkod din ko niya. Ako jud nga gitutukan ang babaye nga naglingkod sa kong atbang. Pero dili siya makatanaw og diretso na ako. Ug mingon siya, nga Ray, adto nako. Salamat. Naginahinay siyag barog og wa na jud siya mitanaw na ako. Sa nilakaw na ang babae, wa na ko'y tingog-tingog. Ambot kay na hurt man jud ko sa kong nakita. Wala kay bawo kung nganong ing ato akong naabdan nga eksena. Gusto unta na ako mangutanan ni Ray og nag-unsa to iyang ex sila nga sayo sa bunta. Og nganong naamay pinahilak-hilak og pinagunit-gunit sa kamot nga murag nagpakiluoy nga higugmaw og balik. Pero wala ko mangutanan niya kay mosakit raon niya og samot akong heart. Maghuwat na lang ko nga siya mismo ang moistorya nako about ato. Pero gihatod na lang ko niya sa mua. Wa jud siya naghisgot about ato. Bugat jud akong dughan. Wala siya balak mo share. Kung sa man ganito, andam ang kumudawat. Andam kumudawat bisan pag muingon siya nga I'm sorry yang. Magbalik na mi sa kong ex. Idi sana all sagpaon jud nako siya og kasing kwinta ba. Sa moto nga sige ra kog minghoy sod sa kong kwarto. Wala ako kasabot basta kay bugat akong dughan atong panahona. Murag lami ihilak, nga lami isyagit, nga lami iwild. Akong tang tawagan si Beshi aron sultian about sa nahitabo, pero naglibog pa jud ko. Di ko gusto nga magyaw-yaw na po na siya, o di ko gusto nga may stress na po na siya sa kong love life. Dali ra ba dyan na siya ma-high blood basta about na ana ang iskutan. Mao nang nakunahon na ako nga akoon na lang ang ako ang problema. Di na lang na ako i-share kay para way mahasol nga laing tao. Busy si Ray ato mga panahon na maunang wa yun siya makabisita og balik sa balay. Dili nako makatarong og tog. Gimingaw na pod kayo ko niya, plus nagsakit pa kong dughan kay di jud nako makalimtan tong akong nakita. Then one time, nakunahon na ako nga i-open ang Facebook sa akong uyab. Sukad nga nagkakami wa man ko manghilabot anang iyahang account. Pero kadto nga time, na-joy nagtudlo nako nga tan-awon iyahang messenger. So motong ako adyong gi-open. Kahibawo dyan na si Ray nga di ko maghilabot anang iyahang account. Pero kadtong adlaw, wala siya kahibawo. Nga ako anang gi-invade iyahang privacy. Namahala na ko ato. Nalang ko'y gustong mahibawan, maong ako atong gibuhat. Sumoto nga sige og tan-aw sa mga nag-chat siya. Mostly iyahang mga katrabaho og naaslay mga GC. Wala mo ko'y makita nga name sa tawong ako ang gidudahan, so niadto ko sa message request. Dayon didto nako nakita iyang ngalan. Gamay lang ilahang convo, pero nasakitan ako pag-ayo. Nabasa pa nako nga miingon ang babaye nga buntis siya o kailangan magkita sila. Nangayo pag sorry ang babaye kay wa daw niya tuyua nga mahitabo to. Ingon siya nga, Ray, please, maluoy ka. Tabangi ko. Unsay bot pasabot siya ang mga chat. Nganong moingon man siya nga wa niya tuyua nga mahitabo to. Nalibog ko. Nganong nangayo man siya sorry. Ngano man. Nagsige na og aga sa kong luha nga wa ko kabantay nga grabe na jud akong luha nga di namuhunong og agas.
Nasya ko. Pwede mo undang o ginhawa. Grabe. Sakita na lang jud sa kuang naipawan. Akong gibutang ako ang cellphone sa kilid og nagsigi kog hilak. Kakuyapon nakog sige hinilak. Grabe jud ka sakit. Pag lunch ato, mitawag si Ray pero wala na ko tubaga. Kapila na to siya nga sige tawag pero wa jud na ko tubaga. Di na ko kaya makigistorya niya. Nasakitan kay ko. Gi-off na ko akong cellphone og nagsigir ako gila. Nang lock ko sa kong kwarto para walay makasulod. Gusto ko mag-inusara atong panahon na. Hangtod sa nihapon na lang og hangtod sa nigabi iwa na jud ko'y gawas-gawas. Nakatulog ko og naay sigig panukto. Si mama di ay. Natingala na siguro siya kay nganong wa ko'y gawas-gawas sa kong kwarto. Ingon akong mama, hangabe, naa di ray sa ray, gawas sa diha. Nisamot pa nagkasakit akong dughan pagkadungog nako sa pangalan niya. Samot na kay naa day siya ato sa mua. Pero wala dyan ako pansinan si mama. Di ko gusto mo gawas. Di ko gusto makigatubang sa kong uyab. Kalagot o kasakit akong gipati atong orasa. Maong dili ko gusto nga makakita siyahang naw. Hubag raba kaayo akong mata. Taud-taud ana, nahilom na si mama. Wa na siya sigig tuktok. Abi kog muuli na si Ray pero siya na pod ang nanuktok. Ingon siya, ngahan, okay ra ka? Please ahan. Please. Ganihara daw ka nga wa na'y gawas-gawas ingon imong mama. Tipod ka na ako matawagan. Naka-off imuhang phone. Nagsigi ra jud agas sa kong luha pagkadungog siyang tingog pero wa jud na ako siya pansina. Ingon pa si Ray, Han, nag-worry na ko nimo. Please, please, Han. Nagsigi na ko gihilak og di na jud na ko kaya ang kasakit. Lamia kayo siya at tubangon og sagpaon para makaibaw siya sa iyang sayo. Pero di man ako kaya. Di jud na ko kaya. Nabantayan lang nako nga sigig lihok ang doorknob ug na-open bitaw naggalit. Gipangita jud ay ni mama ang duplicate key sa kong kwarto kay na-open man nila ang door. Nagbukot ko sa kong habol o gitabunan ako sa unlan akong noong. Nakabantay ko nga si Ray lang ang misulod sa kong kwarto o gisirado niya. Dahil milingkod siya sa kong tapat. Ingon siya nga, Han, unsa day ka? Unsa may imuhang problema? Pero wala jud ko itingog-tingog. Gipitad-bitad na niya akong habol pero wa jud nako buhi. Nagbinitaray na noon mi sa habol nga moramig mga amaw. Antod sa nakit-an jud niya akong noong. Ingon siya nga, naunsa man kahan? Klaro biya kaayo nga gikan ko naghila kay grabe kahubag sa akong mga mata. Ingon pa si Ray nga, nganong hubag man kay mo ang mata? Naunsa man day kahan? Sulti ragud ko ug unsa imong problema aron makaibaw pud ko. Nabalaka na bi ako nimuhan. Sa akong kalagot may bangon bitaw ko galit ug gisag pa siya. Pak, kaisa lang to pero grabe ka kusog. Nipiti jud iyahang noong. Nakurat jud siya sa akong gibuhat ug wa jud siya makatingog dahil. Nagpanghikap gid siya sa iyang aping tungod sa kakusog sa akong mga sagpa niya. I'm sure nga sakit jud to. Sakit gani ako ang kamot ato. Ug ako siyang giingnan nga gawas ug ayaw nagpakita nako og balik. Kasabot ka. Isog kaayo nga pagkaistorya nako niya. Makita jud sa nawong ni Ray nga nasyak siya pero wa na siya mitingog. Minahinay siyag barog ug migawas sa kong kwarto. Pagawas niya, hilak na pud kog balik. Sakita eh. Wa man lang siya gisulte. O man na siya nangutana og nganong ako siyang gisagpa. Ngano man. Kay aware na siya sa iyang sala. Aha ka jud. Nagpatay-patay jud ko gihilak ato. Nasakitan kay ko. Nasakitan ko sa nahitabo. Nasakitan pud ko kay wa ko magdahom nga ako atong mabuhat.
Gisagpa na ko siya nga wa man lang siya kay bawogon sa rason. But it's okay. He deserved it. Pinaana pa ko sa kong kaugalingon. Kinaugmaan abi kog mutawag siya og balik pero wa na siya mitawag. Mura kog buing nga sige buhat sa iyang tawag bisan naglagot ko niya. Gimingaw ko sa kong uya bisan nakasala siya nako. Asa naman siya. Wa naman siya nagparamdam. Niabot na lang og 5 ka adlaw wa na joy ray nga mitawag og text nako. Feel na ko ato no nga mabuang na jud ko. Nagbasol ko sa kuang kibuhat. Diretso ra manggod ko kasuko unya manakit pa jud ko. Niya. Nga wa man lang gani siya kay bawo og unsa iyang sala. Lami kay sagpaon ako ang kaugalingon. Naghilak-hilak na pud ko ato. Wala na jud ko kaagwanta mo tong ako asyang gitawagan. But sad to say, cannot be reached iyahang number. Ako asyang gichatan sa messenger kay nag-online man siya ato. Pero wa jud gisin ako ang chat. Naglagot nako og nagsakit akong heart. Gidadma pa ko niya. Haka jud. Nakaya niya. Ako kay di na ko kaya nga mag 1 week na nga wa na may contact. Pero natiis jud ko niya. Nasakitan kay ko. Di na ko niya love. Sumoto nga gitry na kog open iyang account pero di na nako ma-open. Nag-change siya siyang password. Nakaana jud ko ato nga kuhaan na lang ko Lord B. Nagsige na lang jud kog hinilak ug mura jud kog namatyan ato mga panahon. Nagsige ko gunahuna nga basin nagbalik na pud sila siyang ex. Di nakahinumdum na pud ko siyang gibuhat. Buntis ang iyahang ex. Magka-baby na sila. Unsaon na lang ko ani. Kadtong mga panahon na nawad-an na jud ko kana nga mabuhi. 8 days na to nga wa na gyud siya magpakita nako. Grabe nakasakit og kamingaw akong gipate. Pero gihinay-hinay na lang nako og dawat nga di gyud siya para nako. I keep on telling myself that time nga kaya ligi nato ni self. Ayaw kaguol kay di makamatay ang mawad-an ta og laki sa tong kinabuhi. Ako lang ang nag-cheer up sa kong kaugalingon. O may laing makatabang nako, kunti ako lang. Sumoto nga gidawat nako ang tanan. Gidawat nako nga wa na siya sa akong life. Nako sa sala atong adlaw nga nagidahigda. Gikan ko nang limpyo sa balay. Akong mama kay naay gilakaw og hapon na to siya mobalik. Nagtanaw ko og movie ato og nagkaon-kaon og saging. Unya giparisan og pretong buwan. Lamig akong kaon nato. Pero nakabantay ko nga naitao sa gawas sa balay. Naay sigig tawag sa akong pangalan. Pagkadungog jud nako sa tingog, mura kog nakuryentihan. Kay abtik kay ko nakabarog umitan-aw sa bintana. Si Ray. Nagbuto-buto akong dughan pagkakita nga siya di ay ang naa sa gawas. Wala ko kay bawo kon sa akong buhaton. Mura kog naratol atong orasa. Di man siya makasulod diretso kay nakalakman ang gate. Sige siya tawag na ko. Miginhawa sa kog lalom before mi gawas. Naginahinay kog baktas padong sa gate o gi-open ako. Han. Mo na'y ingon niya og misod dayon unya gigakos ko niya. Mura kog kandila nga giugbok sa akong gibarugan. Di na ko masabtan kung unsay akong bation atong orasa. Dayon hilak na pud ko. Naglingkod mi duha sa sala, nag-atbang lang mi niya. Hilom kayo mi ato. Nagduko si Ray og sigihan ako siya og tan-aw. Klaro kay siyang nawong nga problemado siya. Bisan ako'y kalagot niya, pero ni kalma lang ko. Kahibaw kong naa siya gustong isulti nako, pero murag wa siya kahibaw og asa siya magsugod. Nisakit na pud akong dughan. Dugay na nakong gi-ready akong heart. Kung sa man gani iyang isulti nako, andam nako nga dawaton na bisan unsa pa na kasakit. Nakaana ko ato nga time
nga I will set him free and I will let him go. Di na siya kailangan magpakiloy pa nga i-let go siya kay gihinay-hinay na nako siyang buhi ato. Bisan sakit og bugat sa kundughan, pero dawato nako. Kumusta naman ka? Ako'y una ni istorya namong duha kay murag wa man siya'y balak mo tingog. Nitanaw siya nako og nang lawom sa dihang mata. Mura siyag usa ka buwan nga walay tulog. Naluoy man hinuon ko nga nagtanaw ato. Lami kay siya Jackson og i-comfort nga okay ra na sir. Ayaw ka problema ana kay blessing ng baby nga niabot ninyo. Og niingon siya nga, Han, nitingog na jud siya sa wakas. Ug may padayon og ingon nga, sorry kung karon pa ko ni bisita nimo. Mura siya kahilakon. Kahilakon pod ko naguna-huna. Sakit kay to huna-hunaon. Nga mo na lang to'y last nga magkaistorya ug magkakita mi as couple. Ningon ko nga, okay ra ray. Mi-smile lang ko niya ug wala na nako siya tawaga sa muang endearment. Nangutana si Ray nga, nasuko pa ka nakuhan. Kahilakon man hinuon ko siyang giingon. Makalagot kay siya kay sige gihapon og tawag na kughan bisan naa na siya lain. Nakay gustong isulti. Isulti na. Seryoso na ko nga ingon niya ato. Lami na kayo ihilak pero nagpugong lang ko. Nagmingon si Ray, I'm sorry Han kung dugay ko nga wa magpakita nimo. Sorry kung naaman gani ko'y nabuhat nga sayo nga mo'y hinungdan nga nasuko ka. Dayon naghinay-hinay naman di ay og tulo ako ang luha ato. Sakita jud ato eh. Murag farewell message na jud ang mosunod pa. Motong nakaana ko nga, okay ra. Nakasabot man ko rin. Ayaw kabalaka kay nakasabot ra ko. Sorry pod kung nakapasakit ko nimo. Kahibaw ko nga wala ko'y right manakit nimo. Kay di ka na ako bana. Pero nagsige na ko gihilak. Ni anam-anam na ko og bakho ato. Kay nakahuna-huna na pod ko sa nitabo. Nakabuntis siya. Magka-baby na sila. Maghimo na silag pamilya. Unya, iiwanan na akong luhaan. Naluoy ko sa kong kagalingon nga naghuna-huna ato. Dayon miduol siya nako og gigunitan ako ang kamot. Og nisamot jud noon ko gila. Ako siyang giingnan nga Ray, please. Hayaw nagsulti. Mosamot man og kasakit. You don't have to explain. Nakasabot na ko tanan. Dali ra ko ikasabot. Kung asa ka nalipay, di ka nakupugan. Dili ko selfish nga pagkatao. Ayaw ka balaka. I will let you go bisan sakit kaayo para nako. Mitanaw siya nako nga murag naglibog kung unsay akong mga gipang istorya. Tinitubag siya nga, Han, kahibaw ko nga sayop jud akong gibuhat nga wa magpakita nimo og pila ka adlaw. Believe me, love kayo tikahan. Nagka-problema lang jud may sa mua. Medyo dako jud amo ang problema. Nitubag ko nga, okay naliki ko ana. Nakasabot na ko. Ayaw nag-speech diha. Medyo nitaas na gamay akong tingog atong orasa. Kay nagsakit na biato akong heart ato. Nipadayon pa kog ingon niya nga, dili ko magbuot kung sila imuhang pilion. Unsa may laban ako niya. Dala niya inyuhang anak duha. Sakit man kaayo huna-hunaon, pero gidawat na nako na Ray. Mo nang ayaw nagkabalakan ako. Dili ko selfish nga pagkatao. Pilia sila kay katungod si mong anak nga mudako nga naay kompleto nga pamilya. Gitanaw jud ko pag-ayo ni Ray nga puno sa kalibog iyahang no.
Murag naglibog jud siya kung unsay akong mga gipangyaw-yaw. Nitubag si Ray nga, "Anak? Han, unsa gud na imuhang gipang istorya? Naglibog ko nimo. Wala ako kahibawo og unsay imuhang buot pasabot." Sumoto nga mitubag ko nga, "Wala ka kasabot. Ingon ko nga pilia imuhang ex, kay kahibawo kong mas malipay ka adto niya. Pilia siya kay dala niya inyuhang anak. Wala pa jud ka makasabot anak." Mitaas na jud ako ang tingog ato. Dayon iha kong gitan-aw ug miginhawa siya lalom. Then ingon siya nga, "Han, sorry pero..." Ako siyang giputol ug ako siyang giingnan. Ay nga sorry. Ayaw na pag-sorry. Wala kay sala. Ayaw na pag-sorry nako. Lakaw na adto na niya. Gasige gihapon kog hila ka na. Ug mingon si Ray, nga Han, dili ako ang nakabuntis niya. Dili ako. Dayon ako siyang gitan-aw. Niginahawa na po siya lalom. Naglibog ko sa iyahang giingon. Unsa daw? Dili daw siya. We. Then may padayon og ingon si Ray nga maunay amo ang problema runhan. Maunay problema nga amo ang giatubang karon. Naglibog na noon kog samot ni Ray ato. Lami kay siya sagpaon ba? Unsay problema gud oy? Na problema na noon siya kay di siya ang nakabuntis sa atong bayhana. Nalibog na noon kog samot atong orasa. Then mingon si Ray sa kuha, nga Han, paminaw na ako. Dili ako ang nakabuntis niya. So kanibiya ka na ako, wala naman may magkita na niya. Nitubag ko nga, kinsa man day ha? Nganong ni-chat man siya nimo nga buntis siya. Ayaw ragod ko buang nga Rabe. Di bi ako abnormal. Nitubag si Ray, ako ang kuya ang nakabuntis niya. Nahilom ko galit. Mura bitaw og naay nilabay nga nagprosesyon kay nahilom jud ko. Nasya ko sa ko ang nadunggan. Dayon ni doko si Ray nga murag siya pa ang nauwaw. Umingon siya nga, sorry Han kung wa man lang ko nag-istorya nimo about ani. Uwaw man huna-hunaon pero maunay tinuod. Itubag ko nga, pero di ba minyo naman imuhang kuya? Nitubag siya nga, oo, minyo na bitaw. Nasyak jud ko ato. Naglibog ko unsang pagkahitabua. Nganong nabuntisan sa iyahang igsuon ng iyahang ex. So nag-start na siya gisulti nako. Nga tungod daw sa kadugayon silang relasyon ni Ray ug sa iyahang ex. Natural ra jud nga ma-close na kaayo iyahang ex sa iyang family. Hangtod sa nagkabuwag sila kay nakakita bian naglain iyahang ex sa una sa uyab pa sila. Dayon niabot ko sa iyahang kinabuhi ug ako'y mipuli sa iyahang kasing-kasing. Unya wala man makadawat iyang ex ato nga ako na'y gihigugman ni Ray. So adto day na siya magsultian sa iyang problema sa igsuon ni Ray. Kay close naman lagi sila sa kadugayan nga comfort na disgrasya na noon siya sa igsuon ni Ray. Nabuntisan na noon siya, unya minyo ra ba jud nang maguwang ni Ray. Kuyawon pud na iyang ex ta. Kay nahimo pa niya nga mopatol sa kuya ni Ray. Kung huna-hunaon na to, igsuon biya sa iyahang ex ang iyahang gicharger, unya minyo na ra pa jud. Giunsa ka niya pag huna-huna no. Dili ko gusto nga i-judge siya, but di man jud mapugan akong baba nga moingon nga katol siya. Miyangkon si Ray nga may pagka-chicks boy jud pod iyahang igsuon. Dako daw kayong uwaw para silang pamilya ang nahitabo. Wala daw kay bawo ang mama ni Ray ato. Iyaharang papa ang nakaibawo kay basin unya og atakihon daw iyahang mama kung makaibaw. Samot na ang asawa siyang kuya. Magkagubot jud daw ilahang pamilya kung mahibawan.
Dako daw nga kauwaw para sa ilahang pamilya ang nahitabo. Imagine, ex niya unya nabuntisan siyang magawa nga minyo na. Nasumbagan pagani daw niya iyang igsuon tungod daw siyang kalagot kay siya ang nauwaw silang gibuhat. Naluoy daw siya sa asawa og anak siyang kuya. Siya daw ang nauwaw sa nahitabo. Mura pod kog nauwaw sa kong kagulingon ato kay pagkadakong sayop pa di ay tong akong gibuhat. Nasuko pa ko niya ato, unya di ay mali akong hinala. Daghan jud di ay namatay sa maling akala no. Naluoy ko sa kong bato, dako jud bitaw na nga problema. Samo kayo hunahunaon ang mga panghitabo. Bisan ako kay nasya ko sa kong naibawan, and at the same time, nakaginawa na ko og dako kay di man day siya ang nakabuntis. Hilak-hilak pa ko, maoy-maoy pa ko. Kunya di ay, ang ending kay maling akala.